everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Magbalik-balik kini sa kunahuna ng liling. Tuod kay ako siyang kaluha. Oh, tuod. Ingon sila, ma'am. Basta naa kay kaluha, parihas kun mo bation usahay. Mao kina ang akong gibati nang. Kanunay kong kulbaan kung maguna-una na ko sa kong kaluha nga si Salome. Pero ang panahon na gyud ang mutug-an nimo tinuod ni anak, ma'am. Ug ang bayot lang nga si Gigi. Ang laing makagiya nako paingon sa nahimutangan ni Salome. Unsa? Uy, kun mo una, mobalik ka sa parlor? Kinsay gusto mong balik sa parlor? Ay, hala. Ako Joseph. Mubalik ko sa parlor, ugma. Gusto ko makisulti pag-usab ni atong Gigi. Ayaw, Dorina. Joseph, imo na sa kundidaan sa paglakaw? Dorina, papahuwayaw na imong na, okay? Sagunso no kaya imong lakaw. Basin ko. Wala ko ikahadlukan, Joseph. Pero Dorina, may mo pagmamati sab nako isip banan nimo. Ako ang pamati, Joseph. Gibati ko nga doon na pa ko'y makuhang kasayuran gikan ni Gigi. Tuod kay higala sila si Salome. Customer lang niya si Salome. Dili sila higala. Joseph. Please, Dorina. Papahuwayaw na ang imong una-una. Dili, okay? Joseph. Dili. Dorina. Makapahuway lang ko kung ako nang ikahimamat ka ng Salome. Oh, utsa? Ugma, mubalik ko sa parlor. Wala tayo ang ikabalakan. Tuwag kay ato nagikasabot si Puldo. Nga tabangan ko niya makitaan ang akong kaluha. Please, Joseph. Pasag di lang una ko sa akong pagabuhaton. Please. Oh, kinsa sa din nagsamok-samok sa kong pahuway eh. Oh, si Boss Iman man eh. Hello, boss. Diyan ako sa upo sa mga apartment. Ablihi ko. Boss, niya kasamo? O lagi. Ablihin ako. Boss, dali, sud. Ikaw ra usa? Boss. Ako rang usa. Maayo. Ikaw ra sa boss? Wa ka magdagauban? Wa ko magdaog kauban nimo. Tungod kay importante kayo kini akong tuyo nimo, Puldo. Ha? Unsa man na, boss? May bino kaya. Oo. Naman, boss. Mahimo bag mo inom. Boss. Sige. Magkuha ko sa paborito mong bino. Nga naman eh. Dili man ko mahimutang. Gikulbaan ko. Huwag kayo daw utang na itabo ni Salome. Matod pa sa kong nabasahan. May mga higayon nga magkatugma ang pagbati sa managkaluha. Ganun niya naman sa kasagawas, Dorina. Dili pa dyan ko makatuhog, Joseph. Ay, natod. Kung mabalik ka og mas sa parlor, muuban ko nimo. Mas labing maayo. Salamat ha, Joseph. Salamat sa unsa. Sa imong pagsabot. Dorina, bana ko nimo. Ang tanang pagsabot ug pagmahal ako ihatag nimo, okay? Dorina? Ha? Mahimo bang mukis ko nimo? Nganong dili? Dorina. Joseph. Dorina. Sorry nga.
Nga dili pa ko ready sa... Oh. Okay lang. Nakasabot ako. Okay. Sige. Muna ko ni mo pagkatuga. Good night. Naunsam ako. Nganong lain man ang akong bation kung gunitan ako ni Joseph. Niya, boss. Lami gining maong binunsa. Oh, mahal man, boss. Sa una, sawa ka pa magpasakop na ako. Magmantinil ka lang og tuba, di ba? Ha? Boss, Kwan, nganong niamagid ka? Unsa man ang imong giingon nga atong istoryahan? Bahin kini sa atong sekreto, Puldo. Ha? Ganun man boss? Unsa man ang bahin sa atong sekreto? Daghang matag sekreto, boss, dili ba? Dugay na ning maong sekreto. Pero ganin na palang kini maugkat. Ha? Dito ko sa parlor sa Iliana Beauty Salon. Oo, nakatultol mo ko na, boss. Nagpatupi man sa kudiha. Og may usa ka bayot nga ginganlan og Gigi na nakahisgot bahin sa nga ni Salome. Ha? Tinuod ka, boss? Og nahibaw ka na gyud nga gusto ko nang ilubong sa kalimot kanang maong pangan, Puldo. Oo, boss. Nahibaw ko. Pero nahibong lang ko kung nganong mitungan na sab ka ng maong pangan. Dagamang Salome, boss. Boss, ayaw tao kong patiya, boss. Mamatay kag yun sa bunog karon kundi ko nimo mahatagan og hustong tubag sa kong kalibog karon. Boss, Nganong nahimo man customer sa bayot nga Gigi si Salome? Ha, Puldo? boss. Ambot, boss. Wa ko may bawas. Doon na kakigitago na ko sa tubag! Ayaw kuyap-kuyap na! Ha? Kinahanglang tubagon mo ang tanan kong mga pangutala karon, Puldo! Oy, kamingaw na sa daan pikon sa amo, oy. No. La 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 la. Hoy! Hoy, paluway! Overtake mo na palibawan sa moy! Hoy! Ibabagas mo! Hoy, mga unggoy! Ngano mo, oy! Mahala kaya nalaog sa auto. Huwag niya pagod ako. Hoy, kanaog ya. Dili ko! Kanaog! Ay! Hinuwag ka! Dali na! Dili ko! Hey, isa kayo sa auto. Dali! Buntag na. Sinang Lingling, nakaandam na baga sa pamahaw. Mukaon ako kung ready na. Mulakaw kami karon si Joseph. Magpauban ko niya sa parlor. Sa Iliana Beauty Salon. Unsa man? Labad ang odo, Puldo? Boss, ito kong patya, boss, ay. Gigapos ko ni mo.
Naniguro lang ko nga di ka makaikyas. Boss, ayaw tao mo patiya, boss. Di tagapat yun. Naniguro lang ko nga di ka makasukol na ko, Puldo. Karon kay nakamata ka naman. Sulti nas tinuod. Unsa man gyud nahitabo kang Salome. Ha? Ayaw lagi kog siga-siga ay anang imong mata. Ha? Ayaw pagkurat-kurat. Kay nahibaw gyud ka sa akong sikreto, Puldo. Og ikaw lang ang nahibaw karon. Kung unsay nahitabo ni Salome. Boss, gituman ako ang imong sugo, boss. Oh, gituman nimo. Buti pasabot nga patay na si Salome. Maura, boss. Patay na si Salome. Unya! Nga nung doon na may nakakita kay Salome, ha? Nga nagpaparlor! Ha? Puno! Boss, wala ko may bawa na, boss. Isalig ko ni mo, Pulto. Nga imong mabuhat ang akong gusto sa sikreto nga paagi. Unya, kalit lang nga mabanaw ang patay. Ha? Boss, tuhui ko. Patay na si Salome. Kung tinuod palaging patay na si Salome, nga nung nagpaparlor man siya sa suki niyang beauty parlor, ha? Sa suki niyang beautician, ha? Boss, babasin kung parehas lang ugnaon ni Salome ang nagpapalor, boss. Oh, mahibaw-an ni nato karon. Kung manawag na si Emil. Niya na kita sa parlor. Ayan sa man. Musod ka? Magpaabot na lang ko ni mo din sa sakyanan. Okay, sige. Ikaw ang mahibaw. O, sabi mo, kauban ni Dali. Mura man ang nagkagubot. Excuse me? Excuse me? Papaparlor ka ba? Mangutan na lang utag ko kung naaba si Gigi. Parang problema na mo yun, bang? Kaya mauna sa ilang si Gigi. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!